Ano mo panglungag? Ano mo panglungag? Tagaan na tamo ba? Ha? Di na mo tambay? Ha? Oh, nagtambay mo, pawal mo? Kasi nga natin mo der? Isabel? Dugay na mo dire nga. Tambay o bagulan? Ah, okay. Sige, sige. Ya, bakit maka lungag mo ron na? Nindot ka na sa bawon. Oh, salamat kayo, der. Ah, wala sa pa yan. Nanaygon mo? Ha? Asa mo? Nganta pa mo? Nanaygon day mo? Christmas? Asa mo po yo? Ya unahan. Nanaygon mo riya. Ano mo ibugas? Ano mo ibugas? Wala, tagaan ta mo bugas. Sure ba? Namoy lungagan? Namoy lungaganan wala. Na? Ya, tagaan ta mo bugas, madawat mo. Ha? Asa alpit? Wala, layo. Ah, Agos. Layo abi mo gud. Pero 2 kilo niya. Oh, hatag mama ni mo to. Oh, sige, sige. Amping mo ah.